Alright, tama kami na salwat na dire kita subong sa may Santo Domingo, no? Aribalo, Iloilo City makasama kung sa din puwerte ang agi dire, no? Matapos nga mag-agi dire ang Buhawi kay ginasang aga, mga balay dire makita nato nagkalawas ag mga kabyanan, nagkalarumpag, no? Ang mga pipila ka mga balay dire, no? Kag ang mga aryo, sos losodo, oh, grabe yung balay, oh, wasag mga kabyanan, kag inakudako dinga sa rapol nga kahoy nga nakita naton, tumba, kag ato pagitan tong klase kahoy to man. Ato, sambag ano to man? Sambag. Indian Mingo? Grabe. Utod mga kabinan tumba, no? Kagani makita nato ning balay nga ning light materials, wasag. Kagaring lubyo kita man nato na utod. Puwerte nga agi diri mga kabinan. Ari bala si Sero. Daw na rusdak ning balay niya diyo. Sa may piyak. Sir, sa Saraga News Live Station sino gani? Good morning everybody. Danny Duayan. Dani? Duayan. Duayan. Sir, ano tabo di gina? Gulpe lang nag-susugo lang mga 5:45 siguro na upisa. Oo. Gulpe lang, di po gani balo gani gasala kami. Masig-safety kami sa Kulingon para ma-safety kami sa amon nga lugar eh. Gulpe lang kuan sa balay ko guba gani oh. Gani? Kita mo man oh, na. Tao ko balo kung pila ka balay diyang naigo man. Kita mo damo mga kahoy na no. Katalumba. Baskog gid sa. Baskog gid di pugar. Nano man ang kuan man gulpe lang ni man. Buhaboy gid May ulan man ako. May ulan gamay. Okay, daw lagana pabing ulan ka gina. Gamay-gamay lang pero gulpe lang lumumuyo pangangin. Oo, dinalin. Gatiyog Oo. Gatiyog. Doon nag-upod bla sa ulan kag hangin aw. Muna ang purpose ng hangin kag kuan guro init basi mo na nag-form sa sang natawag Buhawi. Grabe ang dako-dako gisang kalapad sang damage sao. Lapad-lapad gid Diba? ang igo nyo disenyo ho. Di ang tao di kung kibot lang gani sa natabo siya na. Bugtaw na kamo. Bugtaw na kami. Nga himos na kuya mo bra mo. Di pag balo ko nga mubra ko ati puti do alain na. Ati nakakuha na lang ko Way na ako nag-absent na lang ko subong kay way ko hindi ko pwede makatsulahan kay may Buhawi. Mga pila ka na minutos matya mo sir? Segundos, minutos? Mga kuan siguro, mga segundo siguro. Segundos lang man? Oo, segundos lang. Abot mo siguro mga minuto man. Mga siguro. Mga dragoro. Kasi siyempre galibot sa mo. Galibot siya. Pag igo niya huni no? Oo. Kala tumba dayon niya mga mga kahoy. Tumba Ate sige sir, sino ganito sir? Danny Duayan. Kaya estimate mo lang sir, mga pila ka balay ang tumba subong? Ang samo lang damage. Ang samo lang di ko, alam ko kubalo pero damo ang damage Pero kubalo. May pulo sir? Mga estimated ko rin. Sige. Thank you sir. Salamat. Sige. Okay. Thank you. Okay, no, so amo na di ang sitwasyon mga kasama, ari si Manang Pagido nang naguba may balay nyo? Tumbaan kita ng tao. Inyo na di balay day? Hindi kay Lula. Ay, Lula. Oo. Sino ganila? Si Elisa Abaygar. Elisa Abaygar. Oo. Ano tabo sa balay mo la? Ng paho. Dutay na lang ako na nabagsakan gani ako sa dingding ng namon to. Subas ko gidya Buhawi haw? Kabaskog. Pinsar ko katapos sa daramon siling ko maguba na ang balay madagadang ta. Sinupod mo sa balay mo lakas na natabo ginasaga? Ang bana ko natigulang mangkag ang isa ko ka bata na laon. Tatlo ka mo? Tatlo man lang kami da. Bugtaw na ka mo? Bugtaw na kami kaya alas 4:30 naguro to. Te? Ano na batagan mo una? Pinsar ko, Pinsar ko, among nagid na. Ahay. Ayo. Abi mo, katapusan na gid? Katapusan nagid. Kaya na, gani ako sa dingding sang kwarto namon. Nadaganan ako. Di pag batag mo nga basug-basug nga ngin, ano ka mo? Nagbangon kami, siling ko magwa na, siling ko. Hindi kaya Tinaguba gid balay nyo? Nagilagi do na rumpagan ka Indian Mingo? Ay, sa tatlo ka mula, may napilasan? Laman. Way man? Laman. Oo. Kalau isang Ginoo, luwas man ka mo? Pinsar ko, katapusan na namon. Kasi siling ko basi na ang balay na Rusdak? oo.
Eh, Dasig lang gid lang pag huyop sang hangin. oo, dasig lang. Hindi mo nag-ano bla, basta bigla lang bla. First time mo nga nakabatay sa mo sa to kabasko. Ahay. First time din. Oo. Sino gani luwat la? Elisa Abaygar. Sige la, okay. O ba, so sa amaning balay niyo ho? Ay, sus patawara. Dito pa sa likod, damo Oo. pa na So muni mga kabanan ang sitwasyon diri ho, ya balay kanday lula diyo na ahay nagilay. Na nagkiwi nagidya matumba na lang ni ho kay na ang kwan ang sangas ang Indian Mingo nagkalawas ago nagkala bali tapos sa ilang nga balay naghaplak no mga kasama tapos ang mga ay sus patawara o ya mga kwan di ho ya mga ano gani para sinyo ya mangka ay nagkalaluka ya mangka ho ay sus patawara perte man ang agi de sus oh ya mga ay ba sus o ya mga grabe ang agi diri mga kabanan oh perteng agi nila di oh sus ya mga kahoy yun nagkala tumba ya nagkala utod yung mga kahoy oh grabe nga agi sang buhawi diri oh to pagido dako-dako ang kahoy oh tumba oh grabe no so muning sitwasyon diri subong oh nang balay ni Lola ni oh ahay nagkiwi tapos ang diri pagid sa piyak wasak man oh ang balay nila oh grabe so muna din yung sitwasyon subong sa may Santo Domingo, no? Aribalo, Iloilo City. Actually, tatlo ni kahugnat ang buhawi, no? Diri sa Santo Domingo, Aribalo, kag Santa Cruz, no? Kag sa may Alegre Uton, no? Mga kasama, Alegre Uton. May buhawi man dito. I-check natin ini mga kasama, no? Natumbahan mga kamuta? Wala. Mga pila ka balay tanan daw yung tumbahan de? Damo dito pa sa likod oh. Matag mo mga pila. Mga pila na kabalay man dire gin kayo na nila mo. Damo pila pa ka pamalay daw lang ano. Estimate mo lang. May pulo. Mga sobra guro 5 guro lang. Po mga jeep to natupan gid sa lago nga kakaoy to. Jeep sa lakyan tupan gid to. Motor gaya sa mangud ko natupan man sang dako nga puno. Tang diri pagido sa piyak pagido nagkala rumpag pagido nagkala tumba pagido. Kag mga kahoy nagkala utudo. Ari ka man di ka gina? Wala subong nga aga kinanawag sila taga pakyad ko mo. Okay. Nanawag sila sa akon. Sige, Bali sige. pamilya ko si lola ko. Iloy ko sa piyak. Teng balay mo kay mo to na Kasi pakyad wala to yan. okay. to yan. Diri lang. Dire gid lang. Sige, sino gani day? Shirley Romero. Sige. Okay. So muna yung sitwasyon diri mga kabanan no. So far maayo man kay wala man sa minapilasan o kun may na daganan no. I think ang daw na ang bata to nga daw na daganan ang daw sa Santa Cruz guro no. Santa Cruz dito sa piyak no. Santa Cruz to siya. Okay. Dire may mga ambulansya ako nung gabi. Okay.